Guys, koy may tutong tugsok no guys, nag-deliver mi aning ko ano, from plywood oh. Aning balaya mo mo trabaho. Hasta alegriya mga bata guys, walang giukay. Ah. Wala. Mo nang mga bata nga nakailan nito tutong tugsok dire guys. Suportar sa tres bakak guys. Gini patingan ni inabi. Mana guys? Kata na siya guys, bila kaingon nga patingan ni mga inatay. Kini siya may mag-ika-kompleto sa Facebook ka guys. Oh, kini. Mo na ika-kompleto ni bata sa Facebook patingan ni inatay nun guys. Nagaana isip patingan ni mga inatay. Wala guys ga. Dili na sa muno sing ari midre guys. Nagtuo sila kana nagpanday men balaya guys na. Kami may mo tao ni kanang plywood nya karon guys. Ang mga bata diri murag nakutaw na niya sa tuntog-tog. Pating. Bungot sa uko guys, ang among sakyanan guys, di bandar. Ano mga guys, baklay na walang baon mga guys. Pugawanin ko niya, pugaw. Ha? Pugaw lang sa kuwan sa una. Ipang gali pugaw, ikawanan. Kaling niyan ko diri ba kaning. Ang bulbulator niya may hugaw. Bulbuli. Hoy, katanangawat mo tika ba? Auto ba? Okay di ba? Pugaw anak, ikawanan na. Sa kuwan, anak ani. Na pada semua kuasa di mandar ina kong binumpay. A few minutes later. Okay guys, daayo na gina gamay ang among tarak-tarak. So karon guys, muli na mi guys. Baya po tutugsok ko, wala man. Tutugsok! Harap! Dan, harap! Ay, takot pa siya dito. Ha? Nagayang pa. Ay, tapos tutugsok dito, nagpakudak-kudak pa siya mga pahans dito. Tidak po ni mo andaron! Alas tutong tugsok ay. Ha. Kabudak sa iyang mga fans oh. Ha. Patingan ng inahang. Ang batao. Ha? Ngawan may magtingta. Ang gina di sugot yang mama, problema siya di man. Dong. Kuta. Patingin. Bisa. Asa ni papa niya dai? Muna siya mga guys. Ano sa muli? Ha? Nana sila kadayad sa tres bakak mga guys. Oh. Pinapos pa? Mani kita ganon nila. Tanang bataan mga guys kanang tabang sa Binuan? pula. Mo tanay may sa tunta mo istorya ba pareha sa muang mga talentado ba? Talentadong Pinoy. Dong. Dong. Dong tawing. Kadito lang kayo, interview ba? Ari ba, kadito lang kayo. Sabayan rin yung patik kayo. Tama ko kung tumbling. Lah, tayo ba? Ikarga niyo dia. Katonggoan.
Dong. Dong. Natubang Ano ka ba? ba? Usay talent mo mulain. Usay talent mo mulain, ano ba? Balito ka na. Ambing. Guys, di siya gustong mag-artista guys, yung bata ba? Natanawan ko kaniya nga naa siya talent na siya kana ang once pag-acting ba pero kay mauwaw man. So kami mahimo ni bata para to ni siya ang kugmao niya mauwaw man. So mita lang miglayan guys. Bungot sa ugog ni mo dong ikaw pati siyawan mo ganiya ya karon di ikaw pakita. Yeah, guys, sila to pugos ang bata guys kay yaha man ang pungkuan. Amo ang kana na ko alam pumisa yang talent kay yang pakita ganiya ba. Ha? Okay guys.